Rambo sa fiesta sa barangay Tisa, Dakbayan, Sugbo na huli kaon. Din makita ang usa ka lalaking gitabangan sa pagkulata. Usa sa mga nalabigit na dakpan sa kapulisan. Sayra nato ang detalye nining report. Makita sa video ang usa ka lalaki nga gitabangan og kulata sa mga lalaki. Adunay nakaputi nga nanumbag. Ang nakablo ang nanuhod sa biktima samtang nanumbag usab sa kilid ang nakaping. Nahunong lang sa dihang mibadlong ang hamtong nga lalaki nga tano de ay sa barangay Tisa. Nahitabo ang kagulyang kagabi atol sa fiesta sa barangay Tisa. Nako nadungog nga murag selos ko no ba? Selos ba? Babae? Oh. Too much love will kill you. Agoy pa sila. Unya after ato imo naman tong na pacify. Kaya ini patuon nimo. Oo, patuosan sila senior. Ang iya kunong igagaw kuno mo'y giunahan. Anya katong nagunitan katong makita bitaw nato sa video nga gitabangan nila og sumbag nang mao daw to usa nga gakuan ato katong usa na naka-blue bitaw sir katong nasa right side mao usa to sa biktima mo kuno to giunahan og sukmag ato ang pikas party. Matod ni Police Major Angelito Valleser ang hipi sa Station 10 nga silo sa babae ang hinungdan sa karambola diin sa inisyal nga pakisusi ang grupo sa lalaking nakulatahan ang nag-una sa kasamok ug mibaos lang kuno ang grupo sa dinakpan. Ang nakasulog pink at t-shirt maong 21 anyos nga si Angelo Lausa kinsa nadakpan usab sa Station 10 sa Dakbayan sa Sugbo. Wa kini motingog dihang gikwaan sa habig sa GMA Regional TV Palitang Bisdak. Nasairan nga adunay laing upat ka mga kauban ang suspek o gikitakda usab nga pasakanog kasong alarm and scandal sa kapulisan. Usa man. No comment? Ha? Giawhag usab ni Major Valleser ang biktima nga mopatim-aw silang buhatan aron maapil pagsangat ang kasong physical injury patok sa mga suspek. Nasairan ni adunay kamanduan ang kadaguan sa Cebu City Police Office nga pasakan og kaso ang tanan nga malampigit sa kagubot nga naghatag og epekto sa peace and order sa Dakbayan. I-file na mo ang kaso ng alarm scandal para anang di mayong himuong sumbanan sa mga batanon ba nga unay kalingawan mo sumbagay na hinoon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.